3,000 bagya kasama. Ang patak ko na bagya kasama sa taxi. Sampataw, ha? Pura man sa bagya kasama, di sakay balik sa aeroplano. Balik lang mo sakay sa aeroplano. Kung asa mo napita, gikan. Gara juga. Hindi, ako nagara-gara lang. Sampataw, ha? Ang nagara-gara, Lola, kining ni ang taxi driver. Nga, kanang taxi driver nga, nagalinya na magkakasama sa airport, na masada ang mga pasahero, nga nanaog gikan magkakasama sa aeroplano. Gikan magkakasama sa biyahe. Sumaw to! Bayad, intawon magkakasama o kanina ang 3,000. Hapit ang magtiayon. Nisulti itaw magkakasama ang magtiayon ngadto sa ilang anak magkakasama. Nga, day, laki ni day, amo na virus taxi day. Pila man na itay. Kikas airport tay. Day, hapit man 3,000 among nabayran. Sus, magkakasama haskang pagkangangha sa anak magkakasama sa bataw nga ginangatan intaw sa iyong ginikadan. Airport o ikulang terminal magkakasama, dako raman gani na sa isoy ng 500 pesos. Gipos pa magkakasama sa anak, ang nasinatian magkakasama sa iyong ginikadan, mauto magkakasama nag-viral. Lihok magkakasama karon ang LTFRB. Lord man lagi kaguryo. Kung ang ginikanan pabagya kasama pa istoryahon, haskan nimong isuga. Di ka magpa-istorya, di ka magpa-explicar, di ka magkakasama magpa-hangyo. Sa ginikanan intaon magkakasama ni ining nag-post sa social media nga anak magkakasamang nangitag justisya sa iya magkakasamang ginikanan sa imong kasampataw na taxi driver ka. Haskan nimong astigang sampatawa ka. Unya karon? Sa diha magkakasamang na-trace ang imo hanggang kining bansagon, na-identify ang imong taxing sampatawa ka, magpahilak-hila ka. Unya uroy magkakasama, gwa na lang tumireklamo magkakasama tong tuang tagtungod. Maanad ka! Hinuklugin ninyo ning gihimo magkakasama karon sa taxi driver nga naa na masada magkakasama og pasahero da sa airport. Ang tanan laging kabuang magkakasama doon na gyud na siya kinutuban ba? Naagyo na siya kana bitaw magkakasamang kana bitaw nga diha na lang kakutob pero para abguhon ka sa gobyerno. Abguhon ka sa atong ginuog sa atong gobyerno nga sobra na sampataw ang imuhang pagka kanana ang buhaya ang imong pagkalalay.